Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, i-share ko lang ninyo kining akong story. Kanilaging marupok ta. Aminado man ko anak mga idol. Kay imagine, nagkabulag mi sa akong boyfriend. Kay nangather siya, nakabuntis og laing babae. So no choice daw siya. Gipakaslan si girl. So ako, hilak-hilak na lang in taon sa daplin mga idol. Unya kay nibalik man akong ex mga idol. Kay gimingaw daw siya. Nako. Dylan? Ikaw jud ni? Kay ako man bitaw ni Day. Og nagunsa man ka diri ha? Suko para ba nimo sila mama ug papa? Naara ba sila? Mahimo ba muuban ka na ako? Kajut lang gud. Gusto ra ko magsulti ta ba? Ha? Taysa rakod. Ano ni amanta diri sa bagnutan? Kay asa madaytaan ni. May mag naiduol nga lodge diri sa inyo. Ha? Abi ba na ako magsulti rata? Magsulti ta ini kahumanday. Sige na ba? Gimingaw na kaay ko nimo. Unsa? Sige na ba? Paturja ka na ko. Pag-ura kang kasal, naa na kay asawa, na diri ka na ko motorjak. Gimingaw lagi ko nimo. Ikaw akong gipangita, Day. Sige na. Day. Dylan, kadali ba? Dari, Day. Higda dari sa gyapin ako nga mga sagbot. Unsa? Tay sa papasin na itaw makitanta. Wala lagi tao. Dali na, Day. Dali na. Dylan. Dylan. Shit. Kani. Mori ako gipangita, Day. Ang imong baho. Ang imong kalami. Day. Kuya Totoy og Lola Hubag, nabigla kayo ko. Kinibalik man akong ex-boyfriend. O kay wala man ko nakabalibad kay lagi. Marupok pod in town si Inday. Mautong may nahitabo gyud namo sa bagnutan. Lahir agyo ka, Day. Mode rason. Nga ba pangita ko nimo? Sabad diha. Ngano nangita man lagi kag laing babae be? Nakainom naman ko ato ba? Unya, kinaguna-una man to siya. Makabalibad pa ba ko? Siyempre, wala. Mautoy na hitabo. Bisan unsa pa'y irason nimo. Wala na'y pulos. Gipasakitan ako ni maayo Dylan. Sorry, Day. Sorry kayo. Dali na. Ihatod na ta ka sa inyo. Ayaw na. Makitaan pa kang papa. Masin masumbagan pa ka ato. O sige. Amping, Day, ha? I love you. Unsa? I love you si mong mata. Dili ka man mutuo. Pero I love you gihapon. Ambot nimo. Kuya Totoy og Lola Hubag, dapat ni balibad na unta ko sa gustong mahitabo ni Dylan. Pero kay unsaon nga gimingaw man pud ko niya. Mautong nagpadala nilang pud ko. Ang problema mga idol, kay naay nakakita na mo. Tuon na si Dylan. Muli na pud ko sa balay. Basin og nangita na to silang mama ug papa nako. Hala. Sinong lanto man day nang nagbakayro sa iyang kabaw? Nga naman na. Meaningful man kayo siya tinanawan sa kuha. Mura kag bulak, Day. Gabag-ong bisbis. Ha? Naunsa ka nung? Swertihang Dylan, Day, oy. Bot mong ipasabot? Yes, nakita na ako inyo gibuhat. Ug ibog ay ko ninyo. Nung? Ayaw na tong Dylan, Day. Minyo naman to. Dili na lang ka na ako kay ulitaw pa. Ug dili ta ka pahigdaon diri sa bagnutan. Dito ta ka sa kong kwarto, Day, kay aircon. Unsa?
Mas Lando, mamisita ko no siya nimo. Ha? Ni kara man sinong Lando eh. Naunsa ka, Inday? Mama pud uy, ging naman nimo nga na ako. Ay, unsa gudi ay. Wa man ka mag-ingon nga mamakak ko. Ay, sige na lang. Atubangon ko na lang si Lando. Sa muka pud ani niya uy. Unsaon ko mangka nino? Basin blackmailon ko ini niya. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Nakit-an lagi mi ninong Lando. Feeling na ako, mao ni iyang gihimong advantage nga makascore pod siya nako. Nadoble na hinuon akong problema karon mga idol. Kay paghuman sa nahitabo na mo ni Dylan didto sa bagnutan, perti mang pangatol sa ako Kay ambot na unsa ni. Naglibog kay kog maayo karon Kuya Totoy og Lola Hubag. Ilabi na gyud kang nung Lando. Maong palihog, tambagi taon ko ninyo. Dagan kaing salamat. Ang inyong Larer Center. Inday. May hapon sa tuon letter sender si Inday. May hapon. Maadyong hapon usab nimo diha Kuya Totoy ug di mo pon my loves. Kabisyo, Inday Rosalind Lagunde. Salamat kay sa imong gift. Hay po diha kang Inday Dilia da kanay. Nahala, aritang Inday. Ako di ko magunahuna nga si Manong. Ito nakakita sa inyo ha. Si pangato si Inong Lando. Lando ba to? Oh, basig gusto po to siya mo tira nimo kay dili man kamo atong laki kay ex ang ganito nimo. Hinta mo guna-una ana. Pero ikaw, depende sa imo ha. Pero kidding aside na daya. Murag maog yun. Mao na gyud nahunang Lando day nga pwede ko aning Inday kay pwede man gito yang ex nga minyo naman to. So sayang hunahuna dako siya chance di nimo labi na nga nakit-an mo niya, pwede siya magmarites. Gusto ra na mo tilaw day. Kung nakikibati si Mulawas kay gikatlan ka, pwede ka magpa-check up para di ka madamay sa iyahang sakit. Di ba la? Pa-check up na lang day kung pertig yung katula. Pero base nakatlan ra po na dito sa kasagbutan. Basig nay nakasod dito or nay nakadampi ana nga kanang sagbot nga katulon mao nang gasigi kag kirkir karon. Or morally dapat dili na ka makik-transact atong tawhana kay nanabuti siya laing kay ipon. So sinong Lando, wa mo minig-ingon ni Lola nga kanan lang diha lang pag-focus, kay di man nimo type sinong Lando. Kuan lang kanang kung gusto nimo, entertain na. Kung dili nimo gusto, storyahay tarong. Mao man day. Pwede man nimo prangkahan. Pero pwede sab nga imuha sang ila-ilahon pod sinong Lando. Kay single man kana. Kaysa magsige kag entertain ato imuhang ex. Ikaw ra gihapoy kaluluoy. Gamit-gamiton ra ka ato day pahungawan ra ka sa gibati ato. Kay buntis man kang asawa ato mao nang diha nimo ron gakuan gaparamdam. Unya ganahan ka ana nga himuon ra kaniyang konsumo. Ay nato entertain na day. Mas maayo pa siguro nga imo nang ila-ilahon si Lando. Tarong nga ragod og entertain kung mamisita diha sa inyo ha. Ingnon ra nimo nga kung gusto kag relasyon nga adunay gugma dili na madali. Kay gapaningkamot pa ka nga maka-move on atong imuhang ex. Makasabot ra man siguro na. Na magagad ang tanan sa imuhang desisyon karon. Kung sigihan to nimo imong ex, gimingaw ra to, nya musugot ra pug ka kay nagpils lagi ka. Aw kasi simba ko palayo. Magkasakit ka. Madamay ang ubang tao. Kuan na ba kana komplikado na kay mga butang. Do what is morally good para sa imong kagalingon. Kabalo naman ka, na magkasama yung panghuna-una day. Ang tentasyon ara gina sa palibot magdepende ra gina sa imo unsaon nimo pag handle. So mintra sayo pa day likay na to imuhang ex day. Ayaw na pagluoy-looy ato niya. Gipasakitan man gani ka nagpakasal gani sa lain. Unya balikan ra ka diha kay motor jack pagkahuman wala na pod. Sunod na sad. Ganahan ka na. Undangin na day. Ikaw re alkansi anak. Mura na immune system. Kung lig-on ang imong immune system, di ka basta-basta madutlan og virus o mga sakit. Pero hinay ganina, loy kay ka. Salamat sa imong pagsalig, Inday, sa itong programa. #Dear Kuya Totoy Lola Hubag. Ako si Kuya Totoy.
Ug ako si Lula Hubag. Feel good lang? Always!